Sa panahon ni Noah, ang kalibutan labihang daotana, maong ang Dios nasuko na. So iyang gisugo si Noah nga maghimo og dakong arka aron maluwas siya, lakip ang iyang tibuok pamilya ug ang mga hayop nga muuban niya. Apan sa nagsugod na siya himo og arka, ang mga tawo wala nituo niya. Bisag nagwarning na siya nga moabot ang lunok nga labihang dakuha, apan wala lang gyapon siya paminawa. Mautong nangalaglag sila, apan naluwas lang si Noah ug ang tanan nga naa sa sulod sa arka. Sama ra po ni nato sa dihang nagpanday ta sa atong relasyon sa kaytas-an. Ila lang tang bugal-bugalan, ang uban ila patang pakaulawan. Apan igsuon padayon lang, kay ang atong paghago dili na masayang. Kanang gipanday nato karon nga relasyon sa kaytas-an, puhon maunay maghatod nato sa kaluwasan ug dili ta maadto sa kalaglagan. So again, higala padayon lang sa mga gisulti nila, dapat dili ta maapektuhan. Kay kabalo naman ta nga kaning atong gihaguan, maghatod nato ni sa kinabuhing walay katapusan. Mabungahong kahaponon mga higala, ampog amping lamang kanunay diha. To God be all the glory.